ni guys man. Di ba natakadlaw kanila? Katoy man tagyapong kalabot sa atong palakadtuan. Lapit na lang ta. Hambal to kagina sang nasumalang ta. Isa na lang kabanwa. Ara na ta dayon. Hey guys! I'm tired, hungry, and malagkit na. Mayo pa da ang isaho. Pakanta-kanta lang. Kanami sa pagpalanggaan ay sa babae kag lalaki, no? Ay, sano ayan ako palanggaon sa isa ka lalaki man? OMG! What do you mean by that? You mean, true? Agi ka? Ha? Hindi na agi si Carlo ah. Mayiging luyagan to siya gani before. Sus! Kakaluyag na siguro sa lalaki mo! Agi kay! Friend! Ano kay gitman bala? Agi! Ay! Agi! Agi! Yang mga agi! Hindi na agi! Ako lang! Agi ako! Ohoy, alibang kung ikaw ang maglupad at ako mo sinahayong ang tanan niya hula. Basi sa ulihin kung ikaw ang maglupad, pobre sa tagulang sa dunay matanda. Ohoy, alibang kung ikaw maluyong hula, imo matatapon ang dalan pagdaagyan mo. Basi sa ulihin mo, tunukin ang tigil mo. Pure masiliwas mo, usigin ang dugo mo. La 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 la. La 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 Uy, alibang ako, ako ang magtupad. Tatapon ko sing maayo ang tanan-tanan niya pula. Basi sa ulihi ko, ako ang magtupad. Kaprisita pulangan sa tutay matakta. la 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 Uhoy, alibang tulay mo nga daw kinugni. Uhoy, alibang ilong mo nga daw kinimpi. Uhoy, alibang mo nga daw kinagi. Uhoy, alibang daw anghel ikaw sa langit. La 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 Yes, guys. Hindi ko naging kaya. I will admit na I'm gay. Pero JB, hindi porke gay ko, wala na akong kakatrak sa babae. Naluyaga ko itong ex ko before. Though, I'm gay, pero layan man ako ang sexual preference and orientation. Kakaluyag ako sa isa ka lalaki, agamuman sa isa ka babae. OMG, Carlo.
This must been hard for you. Striktahan si papa mo. Oo, gani. Nadlok pa ako mag-ako siya. So, kamo guys, bato niyo paihan ako. Paton ta kaya, Mig? Paton tagit kaya? Who are we para mag-judge man, Bino? Who are they para mag-judge? Basta, maayo ka lang, maayo kita, tanan kita, may karapatan kita nga palanggaon sang intsakto. Do, apnoy ka malamig. Oo may kuhay ta Japon eh. We love you for who you are. Di ba guys? Yes! Girl!